Hello guys, may buntag. Pukaw na sad nato sa Indie Vlogs guys kay na sakto na sa oras ang pukaw kay aron maligo na. Eskwela na pod Martes ron. Inday. Ari na. Na kay maligo kay war ba ka kaligo gahapon kay sakit imong ngipon. Sige na. Sige na be. Oy, mura ra magwa. Ari na. Mura na magwa pagkaon ay. Sige na. Dahil pagilikan dunggan be. Kitik. Ari na. Pagilikan tanin TL guys. Ano pagpukaw ba? Ari na. Guroyon tani. Guroyon tani. Ano? Ari na. Ari na. Gihiyag pagkaon. Basta pagkaon ni siya may pinakalisod. Ari na kay ona udto na. Maliit na punta. Nga. Ari na. Sige na. Ay, bunalan man siguro karon. Anak na siguro tama muna. Ano, sige na. Ari na. Saan isuga lagi yun? O yung maligog dagat. Hindi, ari na maligog dagat. Ngayon hindi mo ka masuko, be. Oo. Ngayon hindi mo ka masuko inana. O yung eskwela, masuko man. Be, explain eh ko. Tagay ko grason. Be, ngayon hindi mo ka masuko. Kanang ingon, hindi, maligo tag dagat. Oh, hingong mo pa. Ali, bango na. Bango kay maligo. Nangal di ka ko anon. Sige na. Pasukon kita. Sige na ba? Udto na. Kuha tag bunal ron. Lagi. Bunalan kita ka ari na. Ipukaw man ka. Ali na. Malit ka. Sige na. Mata na magana silang gaw. Ay, sige, huyatid ba? Sige na ba? Mata na. Nga. Ang gaw, mata na oh. Ang pusa. Nga. Mata na. Hinuktok sa diha. Hinuktok ko, murag na pusa sa apdo.